Ngayon ay maghanap kami ng makakain namin. Unsay gusto nimo kaunon nondoy? Tuwaan ako yun. Ha? Yun. Chicharon? Oh, Asa man ta magkuha chicharon? ito. Adapit. Ito. Naa ay dito? Oo. Naay chicharon? Oo. Asa dapit? Pa. Sapa? O sige, punta tayo na sapa undoy, sama ka? O sama ka, silingling sama hindi. Kain ka chicharon undoy? O sige, tayo na. Kain ka. Kain ka? O sige. Kain ka? Ano kainin mo? Tuwaan Chicharon? yan. Chicharon? Kiss una ni Mami B. Kiss na ni Mami. Ta, mami. Kiss na ni Mami. Nandoy. Kiss. Kapit na. Ha? Rabbit? O sige na. Agkaon ka chicharon? Asa lapit ang chicharon? Asa lapit? Tuwa dito. O, so tuwa dito ang chicharon? Kaon ta. Kaunta. O sige, kaon ta. Kuang chicharon, dapat ang chicharon gibutang. O sige, agpas, bilisan mo. Bilisan mo kasi nagpunta na si Lingling. Sige Ling. Lakaw Ling. Bantan. Ha? Sige ka na. Tamang. Tamang. Kuha ka damang? Oh, Aha, dapit ang damang. ito. O sige. Asa dapit ang chicharon? Ito. O sige, tanaw na to ni karon og naabay chicharon din eh. Ha? O sige, agpas. Ha? Saging. Ano saging? Ito. Ay, may saging pala. Ayun, saging. Kansa taon. O, kaon ko no saging. O sige. Asaman. Asa ang chicharon? Agpas. Kuha ang chicharon. Asa? Asa ang chicharon? Unsa man na ah? Ha? Wow. Unsa na ah? Tuan baka. O, sige. Kuha ang chicharon. Asa man ang chicharon? Ah, gibutang ang chicharon. O, sige ka. Ito akaw. Kuha akaw. Agpas. Pangita asa chicharon. Nganong mag-ingon man siya nga na ako ni chicharon. Tanaw na to kung asa ang chicharon gibutang. Yo. Aman na chicharon. Yo. O, sige. Agpas. Kuha Kaon ka chicharon? O, sige. Asa ka paingon la? Sige, papaingon na diha. So, kuha ang chicharon. Agpas. Asa chicharon? Naama kay chicharon. Sige, dali. Bilisan mo. Asa chicharon? Asa? Abot. Ha? Abot. Asa chicharon? Lala. Asa? Abot. Ha? Abot. Kuha na. Agpas. Asa chicharon? Kana. Asa kuha? Nari chicharon? Ha? Tulog. Hulog? Agoy, naaday chicharon di ay no. Asa ang isa? Wala na? Naapa wala na? Naapa wala na? Asa ang isa? Naapa undoy? Asa man? Agoy! Unsa man na? Ha? Chicharon? Okay, may chicharon na si Ondoy. Suna Ondoy? Yung tabaw. Ha? Tana. Kabaw? Tana. Asa ba kabaw? Sige na. Ako. Oh, sige, kaunta dato sa kwan ha. Kaunta na sa lamisa. Ha? Lami na Ondoy? Lami? Kaon ka? Agay kaon day sa Ondoy di ay. Unsa man tawag ana? Ha? Unsay tawag ana? Papa. Ha? Ako, papa. Unsay tawag dana? Ako, papa. Ano mga wiran ba? Kanay mo gihawiran? Oo. Chicharon. Yun. Oh, sige, saka. Dana, oh, dana, saka. Ayo ha, nga di mahulog ha. Ako. Ha? Ako. O, kana saka lagi. O, di na ako. Sige, dana tunog. Saka dayon. Saka dahil mo sa lamisa. Kana duha ka kamot. Kulita. Abrihan? O sige, paaka. O kana, paaka. Gi. O sige, paaka kay mga nami. Ayuhag paak. Kana. Sige. Ayuha. Kay si Koreana nagwatuwat na si Koreana og si Kuan. Gerald og si Iboy og si Iglot. Ulit. Oh.
Gi paaka. Break na. Dali ah. Break na. Ha? Mami. Oh, Break na. asa? Yo. Unsa man na ah? Balay payag ka na. Payag. Payag. Oh, paaka abliha dali. Ha? Tana. Payag yapon. Payag. Oh, ablihin na ah. Tana. Sumula yung yan. Kaon na ka? Oh. Ginakaon na mo. Dadto mo dapit to, dadto mo dapit ka diha. Abriyo na natod ako de. Tagay sila ondoy, lami ondoy. Lami. Dadto kur, tindog kur. Dana kaboy. Tagay si iboy ondoy. Tagay ko ondoy de. Ayong de. Ha? Alang. Halang? Hoy. Ito de. Alang. Lami. Lami. Kaunta ninyo. Chicharon. Tagit ko de. Daan ko de. Dana kor. Lami ondoy? Tagit de. Taga-idi. Oh, taga-idi daw. Kaunta ninyo guys. Kasama ko ang mga bata. Lami? Lami ondoy? Bes, ngiti ko din. Kana. Ha? Ano? Kaunta. Wala na. Apa ho? Terus pa ilan ba? Kurot na. Inyo, napawa na. Napa? Tira. Asa naman sa taon, Doy? Sa'yo mo nakaon, Ibay? Sulong. Sulong. Ikaw, Doy, yung sa makaon? Charon. Tara na, kinaiwakwak. Agpas, kinaiwakwak. Ikaw, dagan. Dagan, kinaiwakwak, Undoy. Dagan. Pababa si Undoy. Pauwi na kami kasi naluto na ang bulanghoy. Kakain kami ng bulanghoy. Lami, Undoy? Okay, kiss mami, B. Kiss mami. Hindi marunong si Undoy mag-kiss. Kain tayo ng bulanghoy ngayon, guys, kasi naluto na. Ikaw, lakaw na. Kaunta sa bulanghoy, mga sis.
yung gawin. Haba. Eto, labo ang bulanghoy. Lami siya, labo. Snack tayo ng bulanghoy. Kaduha mo kung nag-upload sa video ganina kadlawon. Na wala pa man eh. Takay ko, takay. Wala pa man eh. Takay ko. Takay ko ba? Kasi standard. Eto guys, Gusto mo na? na-monetize na ang YouTube channel ni Maring Inday Vlog. Congratulations. Thank you sa lahat ng mga subscribers. Maraming salamat sa suporta. Thank you so much. So ngayon, lagyan na natin siya ng advertise. Char. Iuna natin ang mga dollar sign. Thank you so much guys sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa amin. Thank you so much. Lalong-lalo na sa amin ngayon, nililin vlog, hindi pa talaga pumasa kami kaya thank you very so much sa mga suporta ninyo. I love you all guys. Kain tayo ng bulanghoy. And also si Auntie Mercy ay pauwi siya sa Davao ngayon. Kasama si Gerald. Uwi muna sila. Thank you guys. Lahat-lahat I love you all. Ang Ate Marie, kay natulog sa iya kwarto, nasuko. Makuanan mo niya, mabahuan mo niya sa yang adan og naailain natulog. Di, basin magkuan daot ang ginhawa. Happy 12 viewers, mga maninay. Si Undoy nagkaon mga maninayon ng pinagkatugon na kaya mga maninay. Pijong-pijong na yung tanyang mata. Agoy, ginolooy kayong bata, oh. Sabay. Wa na taga isililin sa balanghoy. Napay to dito. Oh. Na na na